Mga department managers, maghangyo ko ninyo. Kung kinsa inyong mga kauban sa trabaho sa matag buhatan, nga dili magtarong og trabaho, sigig late, sigig absent, unsa diha, sulti ko, tagay ko ninyo og report. Kay lisod kayo nga atong ipatunay ang sayop nga practice sa usa ka maayong empleyado nga nagserbisyo sa katawhan. Kaya ang ilang gidawatan nga suhulan gikan sa buluhisan sa katawhan, unya di kita makatuman. Kaya sabot ko o makahibalo ko nga maikog mo. Kay naamang yung dili malikayan nga naay inyong paborito. Apan, dili yun maghari ang pagkapaborito kundili disiplinahon po nato para adunay tagaan natog higayon ang katawhan ang tinuuray nga pagpangalagan. Ihatag sa ako kay wa ko'y duha-duha sa pagsuspinso sa mga empleyado nga dili magtarong. Wala pa man ko'y gisuspinso apan katutingaling usa nga nagdam. Muna akong gihulat. Engineer Mumungan o engineer maura na'y akong gihulat. Tingali masuspended siya 15 dias o 30 dias, okay ko. Basta disiplinahon na ko siya, kay nganong nagdam siya basura dito sa sirid nga dili monta labayanan og basura. Pero paminawon gihapon nako siya unsay hinungdan kay basing makaturunganon iyang rason.